Alas 5:43 tungod sa salos ang asawa o sa asawa nga dunay ka-chat mikatkat sa punuan sa lubi ang usa ka 34 anyos nga hubog dito sa sitio Tayod, Barangay Basakpardo sa siyudad sa Sugbo pasado alas 9 gabi niadtong adlaw nga Huwebes. Matod ni Basakpardo Barangay Captain Dave Tumulak nga nahinabay sa GMS Radyo Cebu nga unang nipahibaw kaniya ang 45 anyos nga asawa nga nahubog ang iyang bana o gada kining kutsilyo. Ipaduan kini sa barangay Tanod og pagabot sa mga tanod midagan kini og mikatkat sa punuan sa lubi kay gusto matud panini nga maghikog. Kini tungod nagsalo siya siyang asawa nga dunay ka-chat nga lain. Matud pa nga pag-adto sa tanod gimaymayan kini og gagiputol ang pisi tungod kay ang iyang liog gibutangan og pisi og ang pikas nga tumoy nini gi-guide sa ibabaw nga bahin sa lubi kay buot unta nining mulayat. Gimaymayan siya nga padong ang kapitan mao nga minaog kini o gidala o gihatod gito sa barangay hall aron husayon. Matod ni Kapitan Tumulak nga sa pagkakaron nag-uli na ang lalaki o ang iyang asawa. Pagkabot sa atong mga barangay Tanod, may dagan may saka dito sa punuan sa lubi kay gusto siyang maghikog. Kay nagselo siya sa iyang asawa na dunay ka-chat. Mauto nga pagkadto sa Tanod, gimaymayan, unya giputol tong PC kay niya hamang gong liog, gibutangan niya og PC, niya ang pikas tumoy, iyang gigahid sa ibabaw sa lubi. Kay gusto siyang mulayat ba? O gusto siyang maghikog. Mauto nga gimaymayan siya, niya naputol sa Tanod ang gatong PC, naputol. Mauto nga gimaymayan siya, niya giingnan siya nga adong ang kapitan, mauto nga naog siya, daan na to, gihatod na to sa barangay hall, gihusay, nag-uli na sila. Inyo nadungog ang tipiks pamayag ni Kapitan Dave Tumulak. Morning